Yo, what's up mga katuba? This is Mananggiti MP4. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayon mga katuba, no? So, ngayon mga katuba, magsala ko tuba mga katuba. So, wala nang intro to mga katuba. So, sugdan na ito nigsala mga katuba, no? Yan mga katuba. Ako na yung ihatod karon mga katuba. So dito na ko nihatod sa kuan mga katuba na may mamuhatay uling ba. Yan. Tamis pa kayo ni mga katuba. Ilawan nato ni tao-tao pag magsaka. Iba bang kapanilap dito sa katamis. Okay, sa to'y gusto mo inom dia. Oh. Alin lang mo dire. Yan. Tapos na mga katuba. Ako na nang ihatod karon taud-taud. So ako sa nang i-transfer sa ako ano. Sa galon. Ngini nga galon. So duag tunga ang sulod ani. So balik tulo ka galon ako tulog tunga akong dadon pag tulo okay itong mamuhatag kuan dito kanang uling manginom man tas tuba so ilagi may kuan ni tulo pasagara akong ihatod dito tagura ra magkagalon pero karon tulo akong dadon ako na ning i-transfer mga katuba kaya ako na ning ihatod. May sobraan ni karon kay tong imnon. Sugadi pa kay nakatamis mga katuba no. Night ko nga nabilin ani. Balik tulo ka galon akong nadawat sa kuan kapunuan mga katuba. Sa 5 ka punuan. Ito ning imnon kay sobrahan man. Oh. Okay. Tulo ka galon akong i-deliver karon mga katuba. Isa gyud. Para ba ko tamahaw. Ano po na ako tuhot doon huwan kaya kasi mahubog ko sa dalan. So, ito na ako mga katuba. Ako nihatod mga katuba no. Oh, para mga katuba oh. So, dito lang tayo magkita sa akong hatdan mga katuba no. Kay, hawi daning video kawit tagalon. So dool lagi ko mga katuba no. Kung nakaabot na ko diri sa highway. So baktas lang daan ni mga katuba no kay exercise mapundi sa tuhod mga katuba. Exercise tagsaka sa sanggutan. Exercise po hatod sa tuba kanang baklay. So dool lagi ko mga katuba no. So morning hagdan ako diri mga katuba oh. O na yung mga bagol diri mga katuba. So dito tas pikas agi mga katuba no. So mao ni hatdan ako diri oh. Napakas ante diri. So nagkuha na sila diri mga katuba oh. Nagdanggang na sila diri og kuan. Ayo. So mao ni ang kuan mga katuba oh. Buhatan nag-uling oh. Puot kayo. So mao ni mga kuan dire kining manguanay bagol. Oh, kumbatig kay sila mga tuba ba. Oh. Ka bundok-bundok yung ilahang kuan dire. Bagol so paan pa na nila og kuan mga tuba kanang
Ang nabilin bitaw nga unod kay kuan pa man ni. Mahalin pa man ni. So gamay na lang oh. So ora i-deliver na nila mga katuba. Oh, gipailan ni ang kulo. Deliver na kol. Oh, i-deliver na. Ay, kuno daw na. Kanang ilang kilugit mga katuba, kuslan pa na, mahalin pa na, mahal kay kilo karon sa lugit. Murag tag 15. Ha? Piso? So, at least nga na mahalin Japon. Bale kol, kanang tulo ka galon. Kinsa paon niya ng tulo? Oh. Duwag tunga ni siya. Kini duwag tunga. Nay tunga pod nay. So paon nila mga katuba, tulo ka galon. So mao ni mga katuba oh. No. Kana siya gikuha na siya mga katuba. Kanang gihalingan nila man pagkawas na mga katuba. Uling na rin na siya, uling. So kini ilunod gyapon ni diha. Ini. So mao ni sila ang mga trabahante diri mga katuba. Tagakuha na sila mga katuba, taga-awang bukid sa Upol. O kung isa tong gusto magpalit og uling ala diri ra mo sa Corpus. Ano Corpus di ba? Corpus na diri sa kuan. Usa man ni dapitan ni kaning nay budiga sa kuan o sa bara. So barato ra kay uling kung kinsa toy gusto mahilig dia og kuan, kinsa toy mahilig og suba-suba dia. Oh, nana ready. Si angkol oh. Kita na ni sa awang ko niya. Oh, mao na niyo. Uling. Uling. Tagkuan na, tagpilang buka ni boss? 20. Tag 20. Oh, tag 20. Lumahal kay uling karon kay di lalim mag-uling mga katuba oy kay oh. Napay tuba. Oh, napay tuba. Oh, gusto mo napay tuba oh. Di lalim mag-uling ay mga katuba oy kay oh. Taga-tagaran pa ba yan pila pa ni ka oras kuan. Luto. Maluto. Luto gyud. Pamanday dito mga katubaw, gihakot ni angkol. Gamaw din ni mga katubaw, banggan pa din siya di ay. Andis sa alingan. Yan. So, ilan ang gi-transfer ang tuba mga katuba no. So, hanggang dito na lang tayo mga katuba no. So, shoutout tayo ko sa mga viewers, subscriber na ko ni mga followers. So, kung sino yung hindi pa nakasubscribe sa akong YouTube channel o sa akong Facebook page, kung hindi pa nakapalo, pakitalo na lang para updated mo sa pang-upload akong mga video. So, shoutout po ko sa mga OFW dyan. So, magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat mga katuba. So, mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi dyan mga idol. Kasi malayo kayo sa Pilipinas. So, hanggang dito na lang tayo. So, shoutout ko sa Barracks team diya sa Luyong-Bunbuno, katong mga lapasiro da. So, shoutout ko katong akong iblagan dito sa Akuan. So, hanggang dito lang tayo. Thank you sa panunood.